Hi guys! Good evening! Welcome back to my YouTube channel, Inday Sorry. O karon nga gabi guys, magluto mi og dabong nga ginataan. Uban sa mga ka-works with the team. O mao ni guys ang among mga ingredients. Kalabasa, nara among gata guys. Unsa man ni niya Lamas, pirmirang tuno jo? og uban pa. Ipakita na ko ang mga kuano niya guys. Sa gawas may magluto kay kalas o gasol. So dito may para nindot ang ko. Okay. So guys, ako sa nagagaron kay busy pa si Madam Rose. Nagpa-manicure pa siya gabi nung dako. So karon, mod mi karon sa mga gilutuan nga gulay. Baboy. Baboy. Hi. Baboy. Sorry, magita. Sipi. Iuli ni ditong puspuro ni na. Pa. Boy. Kaso. Stuck with you. So, ikaw dito John no? Di mo hiling mo sa istorya eh. Nasa mo. Ikaw rin sa istorya. Samang sa mo na. Karon guys, gitakal na nila ang kaldero. Sala. Kaldero. Sabaw ba? So, ibutan na nila ang dabong. Kaya rigi kay na dabong. Uy, ang kaldero! Ay, ang Baboy. taklob! Mali, manggod na. Baboy! Daming baboy. Puro lechon baboy. Baboy, lechon baboy. Pero baboy lang. Uy. Baboy, baboy, baboy. Oh, baboy. Monkey. Ano nga, apa, nailan na ako. Nailan ako kita, naglakaw-lakaw. Ang baboy. Ito ay, nakabuhay baboy. Baboy nakalitsyon po. Mura ng sabaw? Kagamay. Gamay ra kay ang sabaw. Oh. Sa lubi. Baboy pa. Ang pinakuan di ka na. Saan? Salaan. Di ka maglata pa biya sa mga batong. Baboy muda. Maglata pa biya sa mga batong. O dagan man to. Katong ikaduha na kung kumot ba? Ito ilata. Ito? So guys, mo ni lang sagol oh. Kalabasa og batong. Tagi po isa. Dayon dal atong tatuwe. Idungag ni siya sa ilang sa to. Oo ka gets. Silingan gid mi nagkuan ni guys kay Tubig. kusing kalas daog gasol morot ng gasol ni Madam. Agoy! Ni Madam Rose. Si Mama Rose mo. So guys, mana na siya guys. Ho pa na siya sa goal guys. Rose. Haman tong kuan ta premier lagi dala natin nuts. Ay! Mani lang lamas guys. Saguran nila og sige na anak. Sibuyas, kamatis og luya. Tapos mani batong og sige na ni kalabasa. Dayon tuno dayon. Ah, very nice. Siguran pa gyud og okra.
Sige na natin Joan, sibuyas dahonan, tapos kani Saloyo. saluyot, tapos kani. Humot siya. Sangib. Sangig. Sangig dai. Yan na. So guys, ilunod na mo ang tuno. Ang baboy. Tuno. Baboy kitchen. Unang Ano guys, tuno. Alay ko. Puro First baboy is ang tuno ikaw and then Tumuwag. ang lamas. Ang baboy. Gidala na ko kuan dito. Ano tumuwag? Ang lamas, gidala na ko dito. Sayo, baboy. Tapos, muna siya guys. Wala may luwag dala. Nandun dito sa balay. Pabukalan ta. Baboy. Baboy. Pabukalan pa na. Ay, baboy. Ulan na. Muna yung sunod karon guys. Kalabasa o Gamay na matong. din sa bawat juk ba? Oh. Wala lagi lunod. Ay, natago. Nagamay na din sa bawat. Ang tatabuli din. Mga baboy. Sa litning. Kulang pa niya siyang tanggaday guys. Nalimutan yan. Nanang lamas niya. Na. Takloban siya para dali. Yung nagdilaab na. Duwaga na pud siya tubig kay gamay ra daw di daghan ba yung mga on. Gamay ra ti chuon oy. Lunuran pa man atong Luran pa. Yes, coming. Gamay naman to. Okay na siya guys para ma-mix na ng gyud tarong. Oh, uy dagan nakaayo. Uy. daghan ka ni ad. Di na espiso. Ay na dungagi ati dyan eh. Di na sayang. Kalami anoy kalamunggay na like ko lang perfect. Kalamungay. Kalamunggay butan na kalamunggay. Ano man kamunggay? Wala pa manguha pa mangawat pag silingan joke. Ano may saloyat? So guys, going na si Madam Elsie guys oh. Karon pa gid siya guys. Oh. Hawang nakadaog sa kuan. To sa tolos. Sa tolo ba ko ka? Kana to. Go. Hi Elsie. Naggulay. Gulay. Gulay. Kuan. Katong dabong. Baboy. And now, timplahan na siya karon guys. Tadtol pa. Oh. Karon na gyud oh. Asin. Yan bitsin dayon mad. Nano to bitsin? And then magic syrup para mo samot yun siya kalami sama na ako. Joke. Sama kalami sa nagtimpla. Ano? Sarang video mo god. So, karon na pod guys, ibutan na pod ang tanglad. Naulahigid ang tanglad. Ambot sa English ang tanglad para mahumot siya. Sama na ako kahumot gad. Pag maligo na. Joke. Karon naghagpat na pod og kalamunggay. Isdang pinili. Pinakaulahigid ang kalamunggay kay humot man. Ten. Isang isdang pinili ko Tig lang. ten. Ten, Laura. Well, ang sa... Boy, tabang paghatpat diya. Magsako na dito tayo siya para malami. Gawas. Gawas? Diyan may Nor sampalo. saya dito. Mula ko yun. May sulod amuret. So, di, kwan subak na siya guys. Kasi nga anak, bulinaw nga, bulad. Gasan siya kaya daghang lamigas. Oh, di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. Nagbuwang kita ko dyan sa puso mo. Tanggapin mo lang ako. Ibabalik sa'yo.
hinalay. Ano ba ito? Hipusan? Saan hipusan na itong kito to? So, manala siya guys, bugas. Guwapa na siya, guys. Sama sa naggugas. Sana all. O sa tanaw. Every 2 weeks, babe. Bahok mo siya dilat guys. Ba't ka kayo? Ngani mo, ha? Jokes! Basit! Yeah. Be? Ang hit yun siya baho guys. Bulat nga. Kuhan guys. Ang hit yun siya guys. Bukod na. Wala, sugod na na. Uy, naura nga mong utan nga. Kuan. Utan nga may... Utan? Open. Kuan na siya, dabong. Kay sabaw. Pwede na siya. Uy, lain man ka ng... Gamay Kanang kit sa gamay sabaw. Ay first ko. Kabalong si Budit kusog mo higop og sabaw. Ibutang na to natin sa luyot. Humudi siya kay. Last. Wow. Talon. Bye. Thank you. Ay, ang sarap. Sana all. Hoy guys, mao ni ang sudan sa kuan. Binisaya na mga sudan. Sa makarelate ani guys, just comment down below kung say sunod niyo ipaluto namo nga makayara namo kanang mga Bisaya version nga luto. Kay andami nga mo video, muhatag og mga tips. Di naman ni kinahanglan tagaan og tips kaysa yun naman kay ni siya nga luto. Og credit di sa kaldero ni Kuan. ni Mayang ni Mayang nga nanumbay na diri ang kaldero og credit ni Hazel nga nagsigi og tie-hop sa kalayo. Kung sige pong cellphone. Og sige po siya og cellphone, sige TikTok hangtod mga Among subat. oh. Gisubaka na mo og kuan, mga inday mga dudong, gisubaka na mo og bulad bulinaw instead of fish. Wow. Uy nga naman nalunod ang uban. Oh, lata na. And next, sige lunod. Okay. Gabutang na kag asin. Oh. Kuan na to ibutang ana. Oh. Katang malunod na jud. Tanan. Pang pamahaw na panihapon. Sige. Hala, okay budit, kay mga ona dayon tay kahuman budit. Murag nabusog na manuon tas may pagwata nagkape no. Ay, hindi natapang mo disco lang ito mga pi. Ay, magkaon. Hala, kay guys, later guys, after na mo ani nga magkuan guys, mag-utan or manihapon mi mubalik mi diri para mag-disco. Kay si Madam Shirley, makaabot pa daw siya sa disco. Sa panihapon di na. Hoy, Sa panihapon, unsa to? Sangig guys, among gisagulan og sangig pangpahumot sa utan. Ug kani nga kuan guys, sudan guys, mao gini ang sa especially kung nakag probinsya, mao ni ang sudan. Gimingaw ko sa amo sa Barili, Cebu guys. Mao ni sudan nga simple nga sudan pero dako kay makuha na to nga sustansya guys ug naay nagsampit na ko nga akong dalaga unsa man. Paliw. Ay, ako na pinapad. So, I'm back. Ako na pod. Tig, hawid. unya na to na. Kaduha. Magratulat kitag pila kami minuto ani guys kay ambot. Ang gilatan ana nang kanang mga kuan ba naglata pag bulalo. Pressure cooker. Dili ba? Nang kana ba nga nag-atang sa niya. Lami pa na bulalo oy. Lawi tayo. Hoy, nanong nagdagandagan ka na dito? Hoy, So, sige. Na good may karon sa siling. Sige. Kagwapo ato oh.
May gwapo. Kanang kaldero? Ang kaldero na timayan. Guys, naami diri sa kuan guys. So naami diri nagluto sa silingan. Sa silingan kay pwede ra man diri. Guys, mao ni ang among lugar nga peaceful kay tanan. Nara mao ni akong gamayng mansion guys. Gamayng mansion mao ni. Mao ni akong gamay nga mansion. Gamayng mansion gani nako. Mao ni akong baby guys. Bibi niyang Baby nako. Kani akong mga higalang suod nga mga higala. Kaning mga silingan nga mga gwapa. Ayaw ninyo pikata ang inyong mga mata. Kundi sigaha para makita ninyo ang kaanyag o kagwapa. O mao ni guys ang inani ka peaceful sa mga silingan. Mao ni siya. Na nagbaklay si Dodong. Kay mutanaw siya sa among utan. Kay lami na ang kuan pagbitbit og bitsin jo katong jet kuas ang bitsin katong nasa ilog rin dito sa Butuyo. Ano na lang pelo? Mawasak pa lang. Kisa ng kahoy nga lami man nila. Amo napundo diha katong sobra pag fiesta ba June. Sunod na pud pa. Napa dito? Domingo. Sunod ko ana pud po Domingo ko ana po dahil na pud nga klase nangka. Ka nga butangag karning baboy. Kaning baboy. Nabukog. Oh. Okay, kalam. Daan lang ka diha. Nay lang mayang. Ah, kanya. Sa Domingo po. Basta lasa na tinat. Pag mangayo ka, pag dala direk sudlanan og mangayo ka, igura nimo, katagaan ka namo. Lunod ang kamong Oh. humok mata. Usa na okra? Uy, humok na na ay dali na malang yun na siya Lunod ang mahukuan. kane. Kane? Kane. Ulah kane. Kuan sa ang kamunggay dayon tuno dayon. And guys, ilunod na ang kamunggay. Bukangan pa jud siya. Then ilunod dayon ang ikaduhang gata para mas kuan siya guys, mas creamy. Wow. Tag 20 lang ang takos guys. Bitaw joke lang, libre na guys. Asin. Asin. Tangi ang asin. Dali, mas daghan pang bitsin kaysa asin. Sa asin. Nga kog ma kuan bitaw na ma Bale? mabali ug butang. Dili ako ro may tigluto. Di man na sila tigbutag bitsin, magic sarap man nilang inabutang frets. Sobra na atong fiesta gyapon. Dagko kay mamalit og lamas. Hi guys, excited na kay may mukaon guys. Kay lami na kayo among gulay. Ayuan dayon dito si Bibi og kanang iyang panaksan. Ang mga kuan pinunglan na yung mga sudlanan. Oh, walay dalong sudlanan guys. Kay lisod na kaayog. Di na mabalik ang mga sudlanan guys. Kay malimtan ra basta naghumagkaon ra ba guys? Di na dayon ganahan og uli sa mga sudlanan guys. Malimtan na dayon. Kay busog na. Sa gutom pa, kahuna-huna. Sa busog na, di na guys. Naamang yung magmaoy nga si Inday Sari guys. Hoy ay kabalakan ng kanon kay murag daghan mig kanon di na mo mahurot kasi. Kanon dito, sure ko. Eh. Nanihapon sa tika dito. Nanihapon na to sila dito. Basta giapilan ka dito. Mamay kaon dito daghan to amo ang kanon unjuan dili gamay kay kaon ng mga bata. Kusog man kape. Hoy. Dali na lang din dito si Tuton dili na dito kaon mga bata. Anong duha ba mo mo yapon Nya, ug manang step sana ko. Dayon, video. Hoy naunsa ni nanay ko an? Nabungkag ang tangal. Sa larus, ayo sa kuan larus. Nabungkag ang tangal. Ay. Mana ni ang finished product nga utan nga binisaya widabong ginataan. Tawa sa sa ko. TikTok. Sige guys, mga nami. We'll back later, okay? Okay.